5 ka mga balay na ugdaw sa 2 ka managlahing sunog sa Barangay Labangon karong adlaw. Mga kabanay ni Jaguar gituhan sa mga pulis nga may mupuli sa illegal niya nga negosyo. Pulis nga suway nga miduaw ni Barok sa CPDRC paimbestigaran. Emergency meeting ipahigayon sa kauluhan alang sa mga labaw ubos sa pagduma sa Department of Finance. May hapon sugbog Kabisayan. Usa ka balay ang naugdaw sa naitabong sunog sa Barangay Labangon kaganihang kadlawon. Kini giaksyonan ni Nino Libona. Natugaw ang mga residente sa sitio Santa Ana, Banawa, Barangay Labangon, Dakbayan sa Sugbo, human nasunog ang usa ka balay pasado alas 2 sayo kagadinang kadlawon. Ang kayo milamoy sa 3 andanas nga balay nga gipanag-iya sa pamilyang Ocampo. Nagsugod ang kayo sa ikaduhang andanas sa balay, human dunay nibuto sulod sa usa ka kwarto. Suway nila gipawong ang kayo apan dali kining nidako. Pagtanaw na mo sa second floor niya, kwarto man sa akong auntie. Noto pag-abli sa akong kuya namukaw na mi sunog. Pag-abli sa akong kuya kusog na kayo, moto nang gawas na lang mi. Ang mga bumbero naglisod sa pagresponde sa sunog tungod sa kasudunon o kahagipot sa dalan sa maong lugar ug dili makasulod ang mga fire truck. Sa inisyal ng investigasyon sa mga bumbero, nasuta nga electric fan nga overhead ang gituhuang hinungdan sa sunog. Nagsugo sa electric fan. Ila pa ganing nabubuwag tubig pero wala gid madala nila. So sa second floor may sa maong nga balay. Nagsugo ng kaong kaya. Dugay-dugay na nagdaon sir, mas probably? Di, kaning electric fan, mo gini ilang gamiton. Mo gini pinila gamiton kada matulog sila. Pas laki wa siguro ni bago ini nga electric fan defective na. Na kuan siya marag na overload niya ang electric fan. Alang sa Aksyon Bisaya, Nino Libuna, News 5. Laing 4 ka mga balay na ugdaw sa sunog sa Barangay Labangon gihapon. Ang mga bumbero naglisod sa pagsulod sa lugar tungod sa kagamay sa dalan ug tungod sa giparking nga sakyanan. Kini giaksyonan ni Jen Grace Obenyita. Kini ang balay ni Concepcion de los Reyes nga sakop sa lupon taga-pamayapa sa Barangay Labangon. Ang iyang balay mo'y unang nasunog sa sitio Bugnay 1, Barangay Labangon, Dakbayan sa Sugbo. 4 ka mga balay ang naugdaw sa sunog samtang 3 ang nakanan sa kayo. Di, napili siya, mo na isagaran, giingon na to siya, naigo siya sa kanang gitaw sa radiation. So sa kainit, ni-transfer ang kayo diri. Ya, kung naa siya yung mga light material mo to diha nagsugod sa albina. Kung abli ang tubitana, niya na yung mga kortina, posibilidad yan dali siya mo tapot ang kayo. Naglisod og sulod ang mga fire truck sa lugar tungod sa kagamay sa dalan sa maong lugar. Gawas sa kagamay sa dalan, adunay mga sakyanan nga gipang parking niini. Ang Cebu City Traffic Office nagplano sa pagguroy sa mga sakyanan aron mahawanan ang dalan. So mao ni atong gihuwat karon once nga ma-clear na ang lugar mo sunod atong towing truck. Alang sa Aksyon Bisaya, Jingres Obenyata, News 5. Kapulisan nagtuo nga mga sakop sa pamilya ni Jaguar ang mupuli sa pagdumala sa illegal nga negosyo sa labing dako nga pusher sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Matod ni Superintendent Henry Binyas, hepe sa Regional Investigation Division Management Branch, ang asawa ni Jeffrey Diaz alias Jaguar mo ay posibleng musunod sa illegal nga negosyo. Gawas asawa ni Jaguar, dako usab og posibilidad nga ang iyang igsoon o mga sinaligan mupadayon sa illegal nga kalihukan. Pero kasagaran based sa experience, kasagaran membro gyapon na sa tawag diri sa iyang pamilya or katong iyang sinaligan dyan. Mintras sayo pa, ilang panikamutan nga mapugnan kini. Bisan o na ang asawa ni Jaguar sulod sa Cebu City Jail, dako gyapon ang posibilidad nga mahimo gyapon kini nga mupadagan sa illegal nga negosyo. Based sa kampanya sa atong incoming GPNP, tuktokon o hangyoon, ayaw na lang. Kagahapon gilubong si Jaguar sa Calamba Cemetery. Ang lubong giubanan sa libuan ka mga higala ni Jaguar og nakamugna sa traffic og sa pagkasira sa mga karsada. Matod sa Cebu City Traffic Office, wala sila magdahom sa kadaghan sa nanguyog sa lubong kagahapon. Napuno nila ang daan paingon ngadto sa simbahan, mo na hinungdan nga gipadad-an din namo og mga personal. So gi-manage na lang gid nato ang traffic kay kung wa man gyud mo manage sa traffic
ang mahitabo ato mas mulangay pa. Nagpasalamat si Binyas nga walay daotang ng hitabo atol sa lubong kagahapon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Dili pa kumpleto ang mga department heads nga gikatakdang mulingkod sa Cebu Provincial Capital atol sa pagsugod sa second term ni Cebu Governor Junjun Davide karong Hulyo 1. Kaganiha gihinganla na ni Governor Davide ang mga bag-ong muhupot og posisyon sa Capitol. Apan ang maong listahan dili pa kini kumpleto ug ang uban dili pa sab kumpirmado. Matud ni Davide, tun-an pa nila og balik kung kinsa ang angayang paguniton sa maong mga posisyon. Iya hinuon nga gipasalig nga moagi sa makuti nga proseso ang pagpili nila og bag-ong mga department heads. The council has got so many stages of performance, ang relations among other heads of departments, sa mga rank and file, and then we reviewed everything in the past 3 years. Sa mga balita sa gawas sa nasud, 5 katao patay ug 28 ang samaran sa duha ka sunod-sunod nga suicide bombing sa Kaa nga nahimutang sa northeast sa Lebanon duol sa Syrian border. Ang 5 nangamatay sa unang pagpamomba nga gihimo sa Kaa village sa Beka nga giatak sa 4 ka suicide bombers. Pagkagabi samtang nagpundok sa haya ang pamilya sa mga namatay gawas sa usa ka Christian church, gilabayan kini og bomba sa duha ka suicide bombers. Sa wala pa gipabuto ang bomba nga diha sa ilang lawas. Walay namatay apan 13 ka tawo ang nangaangol ug gidala sa hospital. 43 katao patay sa gihimong pagpamomba sa pag-atake sa ISIS sa Mukalla, Yemen. Duha ka suicide bombers ug uban nga pundok mihimo sa 7 ka sunod-sunod nga pag-atake. Kini gihimo human gipahibalo ang pag-undang sa peace talks tali sa kagamahanan sa Yemen ug mga rebelde sa Shiite Houthi. Target sa pag-atake ang mga intelligence offices, army barracks ug mga checkpoints. Usa ka bomba gisulod sa usa ka box sa pagkaon ug gipadala sa sundalo nga nag-checkpoint. Giatake usab sa ISIS ang usa ka police station. Nabawi pagbalik sa gobyerno sa Iraq ang syudad sa Fallujah human sa 5 ka semana nga military operation. 100% sa mga nakontrol sa Iraqi security forces ang syudad sa Fallujah. Ang Fallujah ang pinakaunang syudad nga nailog sa ISIS niadtong January 2014. Kini usab ang nahimong balwarte sa ISIS ug gihimo nga sentro sa ilang operasyon sa pag-atake sa Baghdad. Gibanabana nga gatusan ngadto sa 1,000 ang namatay nga sakop sa ISIS sa pag-ilog ug balik sa Fallujah. Mikabat sa kapin 28 milyones ka hektarya ang nasunog sa 9 ka mga wildfire sa California nga nagsugod sa milabay nga semana. Ang wildfire sa Erskine sa Kern County ang pinakadako nga miabot og 18,000 ka hektarya ug miugdaw sa 250 ka building ug 2 ka tawo ang namatay. Upat usab ka mga wildfire ang nagpadayon gihapon sa Southern California. Usa ka balay nasunog sa Sherpa sa Santa Barbara County, samtang 5 ka balay naugdaw sa border fire duol sa Portero. Nakontrolar kini niadtong Lunes ug namalik na ang mga nimibakwit sa ilang mga balay. Ipang-apod-apod karong adlang Huwebes, Hunyo 30 ang financial assistance alang sa mga senior citizens. Matod ni Acting Mayor Margot Osmeña, madawat sa mga senior citizens ang tag-1,000 ka pesos. Way kausaban sa pamaagi sa City Hall sa pag-distribute sa financial assistance, human makita nga hapsay na kini. System now. We brought it up and I asked them to please look into a more efficient system because what happens now is during the distribution of the senior citizens, there's so many personnel of City Hall. Ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ang basehan sa gihimo nga lifestyle check sa mga pulis nga gidudahan nga nalambigit sa illegal nga negosyo. Pagkakaron, adunay mga pulis nga sakop sa Provincial Police Office ang giimbestigar tungod sa questionable nga mga kabtangan nga gipanag-iya niini. Kini gaksyonan ni Edwin Cañete.
Gipabot sa Police Regional Office ang report sa lifestyle check nga gihimo sa Cebu Police Provincial Office sa mga pulis nga adunay mga questionable nga mga kabtangan. Ang hipi sa Regional Investigation Division Management Branch nga si Superintendent Henry Binyas nagkanyon nga ang SALN kon Statement of Asset and Liabilities and Network ang ilang basihan sa investigasyon. Mato ni Binyas ang ilang buhatan dunay gitukod nga komitiba alang sa paghiwo niini. Actually, ang natay committee direct review sa mga SALN sa mga kuan, pero so far wala pa tayo na pagiging sobra ang ilang kuan. Sa milabay nga semana, gibutyag ni Senior Superintendent Clifford Giranod nga adunay mga pulis sa lalawigan sa Subo nga ilang giimbestigar tungod sa questionable nga kabtangan niini. Ang mga pulis gidudahan nga nalambigit sa illegal nga negosyo ug sa ginadili nga drugas. Sa gayon nga madawat ni Binyas ang resulta sa pakisusi sa CPPO, ilang ipatawag ang pulis. Ang mga pulis posible magatubang og administrative case kung dunay igong ebidensya nga may hipos batok kanila. Kung paila na to sa kaso, kinahanglan na to patubagon or kumprontahon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Nagpadayon karon ang Task Force Monad Shoal sa ilang biological assessment nga may labot sa kadaot nga namugna sa nasangad nga barkong MV Belrose sa kadagatan sa Malapascua. Pagkakaroon giila na sa University of San Carlos Marine Biology Department kung unsang matang sa mga isda ug corals ang nadaot ilawom sa dagat. Paabuto na lang sa Kapitolyo ang findings sa kadaot aron mapahibaw na sa tag-iya sa barko sa ilang tulubagon base sa danyos nga nahiaguma niini. Gipanglantawan hinuon sa task force nga posibleng mohangyo ang tag-iya sa kadako sa ilang magasto alang sa rehabilitation ug transplant sa na-damage nga mga corals. Kung naman gani ang figures mo na ni ang basihan sa atong letter of guarantee or LOG na diin musaad na sila mura na siya og kanang letter of guarantee sa bangko gani na mao ni siya ang naguba mo ang damage mo ang rehabilitation mo ang restoration, hopefully mahimo nato. Bagong napili nga pangulo sa CSBT misaad nga mas palambuon pa ang terminal atol sa iyang paglingkod sunod semana. Pagpahigayon og random drug test sa mga kawani ug dispatchers posibleng mahitabo. Si Jinky Rosit sa report. Formal nang gudumala sa Cebu South Bus Terminal si Joey Herrera sugod karong Hulyo 1. Kini human gi-appoint siya sa pagka-CSBT head ni Cebu Governor Junjun Davide. Kay numduman nga siya ang kanhi executive director sa Sipadak apan mi-resign kini niadtong Marso aron sa pagtabang ug pagpangampanya kang Governor Junjun Davide ug Mayor Tomas Osmeña. Tanaw na ko no kung unsa jud gusto ni Gov, unsa jud iyang target for South Bus Terminal, but personally ako I want it clean, kanang limpyo, orderly para for the convenience of the riding public. Alang sa pagpalambo sa CSBT, nagtinguha si Herrera nga mapatuman ang kahapsay ug kalimpyo sa terminal sulod siyang termino nga magsugod na sunod semana. Hingpit nga gisiguro ni Herrera nga way tigamitan og gidili nga drogas sa mga kawani ug sa mga dispatcher sa CSBT. Paninguhaon sab niya nga magpabilin gihapon ang balaod nga no entrance fee. Apan dili kini mahimong rason aron di magpabiling limpyo ang mao nga terminal. Lakip sa plano nilang ibutang mo ang information counter aron sa pagtabang ug assist sa mga pasahero. Dako ang pagsalig ni Governor Davide nga mahimong epektibo ang pagpangulo ni Herrera diha sa CSBT. Di, usasan yun na. Ay, muna yung gingon nga maminaw yun ko kung unsay kasagaran reklamo sa tao din na sa terminal para akong ma-address unsaon na pagsulbad. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Ibalhin sa 8th floor sa City Hall Building ang opisina sa Mayor sa Dakbayan sa Sugbo. Ang daan nga Mayor's Office sa ground floor himuon na nga Treasurer's Office. Tuyo sa bag-ong namunuan sa City Hall nga dili na musaka ang mga tao nga adunay transaksyon sa opisina sa City Treasurer. We're going to put back the tellers that at the Treasury there, because that's all. Like I said, the public shouldn't have to go up if it's only for that. Like in the bank, you don't. Duha ka mga local chief executive sa Sugbo uyon sa plano ni incoming President Rudy Duterte nga siya na mao'y mupili og Chief of Police
alang sa mapili nga mga mayor kinsa gidudahang nalambigit sa illegal drug activity sa nasod. Ang detalye sa report ni Jinky Rosit. Kagahapon lang gibutyag ni incoming President Rodrigo Duterte nga naglaraw siya nga siyang paglingkod karong Hulyo 1, iyang amendahan ang Republic Act 8551 nga nagtugot sa mga local chief executives nga mupili og ilang kaugalingon nga mga chief of police. Base kini sa report nga dunay 35 ka mga mayor tibok nasod ang nalambigit sa illegal drug trade din kun sabo nila ang ilang mga hepe. Tungod ini, plano ni Duterte nga siya na mo'y mupili og hepe nga i-assign sa usa ka lokalidad. Si Governor Junjun Davides iyang bahin, way nakitang problema sa moong sugyot ni Digong. Alang niya, mas maayo kini nga lakang aron way political connection ang pulis ug ang local chief executive. Mas mapadali sab matud pa ang pag-ila og pagdakop sa usa ka kriminal. Maybe it's for the better para usay po kini pong mga recommendation ma-embarrass man po na local chief executive palitan yang i-recommend balibaran siya, so may tingaling ang presidente na lang yun. Si Santa Fe Mayor Jose Titing Esgana siyang bahin uyon sab sa sugyot ni Duterte. Iyang respetuhon ang kagustuhan sa umaabot nga presidente kung sa ingon ining paagi matud pa masulbad ang krimen sa ilang lugar. Maybe if there will be no political influence by some other politicians, I think also we can recommend only, but subject to the final appointment of the office of the DILG and the office of the President. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Susihon sa kadagkuan sa kapulisan ang gikatahong suway nga pagbisita sa usa ka pulis kang Alvaro alias Barok sulod sa CPDRC. Matud ni Superintendent Henry Biñas, buot nilang masayran ang pangalan sa pulis ug unsay iyang tuyo sa pagbisita. Wala sila magdili sa pagbisita apan matud ni Biñas nakapaduda kini kanila. Wala sila'y makitang problema kung tuyo sa pulis ang paghimo og investigasyon. Wala may prohibition magbisita ang pulis kung ang iyang purpose is legitimate ang purpose. Pero tawag dire kung ang iyang tuyo dito, yung purpose para makabenepisyo, amo na dako na nga pangutana. Formal nga mi-take oath atubangan ni Governor Junjun Davide ang 5 ka mga opisyal sa lungsod sa Santa Fe sa isla sa Bantayan kaganiha. Si Jinky Rosit sa detalye. Alas 10 ang takna kaganiha, formal nga nanumpa atubangan ni Governor Junjun Davide ang 5 ka mga opisyal sa lungsod sa Santa Fe sa pagpanguna ni Mayor Jose Titing Esgana. Kuyog na Esgana nga nanumpa ang 4 ka mga konsihal, 2 kanila sa Partidong Liberal. Samtang ang iyang Vice Mayor ug laing 4 pa ka mga konsihal nga sakop sa One Cebu ang nanumpa kang Kongresista Benhur Salimbangon niadtong Hunyo 21. Matud ni Esgana, ang ilang paghurar kang Davide agig pagtahod sa nasuwat sa Biblia. Of course, I respect the biblical. No? That is biblical, to whom you have the authority, meaning I am under the executive branch, so I have to take oath to the governor, who is under me as a mayor is under his jurisdiction. Siyang ikaduhang termino isip local chief executive sa Santa Fe, tinguha ni Esgana nga mapadali ang pagtrabaho sa airport sa ilang lungsod, lakip na ang pagtukod og rehabilitation center alang sa mga drug dependent sa tibuok Bantayan Island. Human ang eleksyon, 4 ka mga drug pushers na ang ilang nadakpan. If they wanted to be rehabilitated, I think we have to ask this from the national, this WD. It is about time to study how we can have a rehabilitation center in the Bantayan Island, comprising the 3 municipalities. Bisan og LP, apan gipasalig sa mayor nga 100% niyang suportaran ang mga programa ni incoming President Rodrigo Duterte. Ang mga baylihan sa barangay matag pista, kutob na lang sa alas 12 sa tungang gabi, samtang ang curfew on minors magpabiling alas 10 sa gabi. Apan si Esgana miingon nga dunay exemption sa liquor ban, labi pa kay tourist destination ang ilang lugar. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Dakbayan sa Sugbo gitugutan na sa paglabay ug balik sa basura sa Inayawan Landfill.
Gikan sa duha ka klase nga garbage segregation, pagkakaroon laino na unya kini sa 5 ka klase sa basura. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Sugod ug mga adlaw, adto na ipanglabay sa Inaywan landfill ang tanang basura sa Dakbayan sa Sugbo. Kini mo'y gipahibaw ni outgoing Councilor Nida Cabrera kinsa gitahasan sa paghikay sa mga requirement sa paggamit og balik sa landfill. Matud pa ni Cabrera, ilang gihatag ang usa ka letter of commitment sa Environmental Management Bureau o gitugutan na silang buksan ang landfill. Ni-expire na usab ang kontrata sa Dakbayan sa Sugbo sa ilang labayanan og basura sa usa ka pribadong kumpanya sa Pulog Konsolasyon. Last na namo rong adlaw sa kani ang Konsolasyon na hurot na tong 32 million na sa time pa ni GPO ni sa atong previous mayor. So wala na may choice no kundili pag-utilize sa ato ang labayanan. Himuon sa Dakbayan sa Sugbo ang rehabilitation sa Inaywan landfill. Aduna pay 5 ka hektaryang luna nga bakante ang landfill. Ilang gamiton pagbalik ang leachate pond aron dili na maabot sa dagat ang inaga sa basura. Butangan usab kini nila og gas vent aron dili mopundo ang flammable gas nga mamugna sa nagtapok nga basura. Usa sa mga ibutang sa landfill ang plastic recycling, waste energy o methane gas recovery plant, materials recovery facility, leachate pond ug service road. So kung naan ni siya i-process na ay ablis siya pero for rehabilitation sa unlimited. Una, unsa to'y mga failure nato base sa ato ang failure no sa pagbuhat diya sa landfill, wala man gani tay mga gas vent diha no. So buhatan na nato base ani number 10 na ay natay gi-identify gas vent. Hugot nga ipatuman ang no segregation no collection policy sa Dakbayan sa Sugbo. Matud pa ni Cabrera, aduna sila 5 ka klase sa paglain sa basura nga ipatuman. Kinahanglan nga aduna nay garbage bin alang sa malata nga sama sa pagkaon, utanon, dahon, panis sa prutas, papel, tinai sa isda ug karton. Lain usab ang labayanan sa lata, botilya, styrofoam, sudanan sa junk foods, metal ug Tetra Paks. Gikinahanglan na usab ang paglain sa residual waste sama sa napkins, diapers ug trapo. Lainon usab ang special waste nga labayan sama sa mga electronic devices ug battery, samtang lahi usab alang sa mga plastic nga basurahan sama sa grocery bags ug uban pa. Giplano usab ang pagkolekta sa lain-laing 5 ka klase sa basura sulod sa usa ka semana. Ilang gilantaw ang paghimo og landfill sa Barangay Binaliw, Kalunasan ug Guba, tuod kay duha lang ka tuig magamit ang Inaywan landfill. Kana proposed site lang na sa una pa sa panahon ni Taming before siya ni Bia mo na iyang gipapangita. Pero wala madayon no kay waman ko. I hope kun mangita mi consider pa ba wa pasad mi ka sure kun napabana sila nga mga lutiha wa basad mahalin. So mo na among pangitaon karon. But I heard nga ang province is opening another big landfill no. Basi og naay mga sistema sad nga di na lang mo labay ang di na may mangita og landfill, mangita na lang niyo kanang silbing layan po nga area with. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Planong pagtukod og dugang flyover sa Sugbo gisupak. Matud sa usa ka magpapatigayon dili kini solusyon sa pagsulbad sa nagkadako nga problema sa traffic. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Posting ta sa mga barangay. Pundok sa magpapatigayon wala makoiyon sa plano nga pagpatukod og dugang flyover alang sa pagsulbad sa traffic sa Sugbo. Ang businessman nga si Joel Lee usa sa nango pagsupag sa pagpatukod ng mga flyover ni atong 2011. Matud ni Lee, dili solusyon sa tanang problema sa traffic ang pagbutang og flyover. It's a technical solution that must be used correctly. So in certain situations, the flyover is the solution. In certain situations, it does not work. Sugyot nili ang pagtukod sa mass public transport system sama sa usa ka bus system. Angay sa pahingusgan sa gobyerno ang pagdisiplina sa mga driver ug sa mga sumasakay aron magtamod sa lagda sa trapiko. Paminusan usab ang ginaganon sa mga sakyanan sa kadalanan. Matud nili, di na masugakod ang gagmay nga kadalanan sa Metro Cebu nga kinahanglan na palakdan. Matud nili, naapektuhan na sa traffic ang turismo ug patigayon sa Sugbo. Issues for us, extra expense, sigitag overtime, the infrastructure in the city needs upgrading.
Sa duha ka termino ni outgoing Cebu City Mayor Michael Grama, way bisan usa ka flyover ang napatukod sa syudad tungod sa pagsupak sa daghang mga grupo. Aron sa pagbalik ni incoming Mayor Tomas Osmeña, mibahad kini sa pagpatukod og dugang mga flyovers aron pagsurba sa traffic ug paghimong luwas sa mga pedestrian. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga opisina ubos sa Department of Finance nangandam alang sa paglingkod sa bag-ong presidente. Ang mga pangulo sa nagkalain-lain nga buhatan gipatawag sa kauluhan alang sa transition sa paglingkod ni Duterte. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. Almost 27 billion. May patawag emergency meeting ang Department of Finance sa tanang mga labaw sa mga bureaus, agencies o government corporation nga sakop sa maong departamento. Gisgutan sa meeting ang transition sa bagong pamunuan sa administrasyon ni incoming President Rodrigo Duterte. Sa tigom, gipahibaw ang himuon nga reshuffling sa mga mango sa mga key positions. All our deputy commissioners and regional directors, assistant regional directors and revenue district officers are called to attend the meeting at the Department of Finance, probably for a briefing of the new policy of the new administration. Sa BIR, wara sila mapektuhi sa pagsaway sa bagong presidente sa ilang ahensya o nagpadayon lang ang ilang mga trabaho. Usa sa top performing regional office ang Central Visayas nga doon nila bintaas nga koleksyon nga miabot og 36 billion pesos. Mas taas kini og 40% sa ilang nakolekta nga 27 billion pesos sa miaging tuig. Dako sabog natabang sa BIR ang maayo nga pagdala ni outgoing Commissioner Kim Hinares. We have topped the goal for the past 3 years. Gawa sa BIR o Customs, ubos sa Finance Department, ang Bureau of Treasury, Bureau of Local Government Finance, o laing unom ka mga commissions o mga government corporations. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Dili makaapektar sa traffic ang pag-ayo sa tubo sa tubig sa MCWD ilawom sa Taytayan. Sugdan na pag-ayo niini karong gabi. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. Nangabot na gikan sa Manila ang mga gipang-order nga materyales aron masugdan ang pag-rehabilitate sa tubo sa Metropolitan Water District ilawom sa First Bridge. Gibanabana nga maubot og 4 ka buwan ang pagtapos sa proyekto apan gipasalig sa Jagma Construction nga mahuman nila ang mga repairs sulod sa 2 ka buwan. Gipadali ang proyekto aron makapadayon ang pag-ayo sa First Mactan Bridge. Ang tubo ang nagsupply og tubig sa franchise area sa MCWD sa isla sa Mactan nga gilangkuban sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug lungsod sa Cordova. Dili gyud nato pwede mapaong ang atong supply kay daghan kaayo og nagsalig ani nga tubig no gikan sa mainland padung dito sa whole island of Mactan. Gisiguro sa kontraktor nga way mga tagak nga debris sa giayo nga tubo pinagi sa pagbutang og mga net og pagpalig-on sa scaffoldings. Sa kamahinungdanan ni imong tubo, gipaspasan karon sa mga sakop sa MCWD ang pag-ayo niini aron masiguro nga dunay supply og luwas ang tubo alang sa mga residente sa upon nga mo'y nagsalig sa supply sa tubig nga moagi niini. Inisyal nga gisugdan sa kontraktor ang repair works sa ganiha apan sa gabi nila kini ipadayon aron di makabalda sa bridge repair. Magsugod ang pag-ayo sa tubo sa alas 9 sa gabi hangtod sa alas 5 sa kadlawon diin minus ang mga mangagi nga mga sakyanan. Priority ang pag-install sa bagong mga support sa tubo una pa nila baklason ang karaan nga gipangtaya na kapin sa 40 ka tuig na ang mga support sa tubo nga 2 ka tuig gitaod human sa pagpabarog sa karaang taytayan. Ligo na wala na siya ikuan. Ang support lang ato nakita nga doon ay mga portion nga gipangtaya na siya. So mo tong ilisdan tanan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Tungod sa atong pagigugma sa mga taong adunay dakong impact sa atong pagkatao, posible tang makahuna-huna o ganahi nga mga ginbuhaton aron lamang mapakita ang atong dakong kahangop o pagigugma alang kanila. Sama na lamang ining usa ka lola nga literal niyang gipuno ang iyang sala sa mga hulagway sa tanan niyang mga apo aron kanunay kini niyang ikita bisan pa man kung layo kini kaniya. Ania ang report.
Wa na siguro'y mas proud pa sa lola nga nagpangidaron og 66 anyos nga si Lola Carmen Bo sa North Carolina, US. Tungod sa sobra niya nga paghigugma og pagka-proud sa iyang mga apo, literal niyang gipuno ang iyang sala sa mga hulagway niini. Gani, gisusama sa usa ka shrine ng iyang sala tungod kay gikan sa wallpapers, kurtina ug mga ponda sa unlan, may mga nakadisplay nga mga litrato sa iyang mga apo. Nagka-ideya si Lola Carmen nga ipa-imprenta ang mga hulagway sa iyang apo sa dihang mibalhin siya og Pinoy-anan. Nangita siyag mga nagkadaiyang wallpapers o curtain samples alang sa iyang bag-ong balay ug iyang nahuna-hunaan nga magmugna og kaugalingon niyang disenyo. Maong imbis nga ipa-picture frame niya, ang mga litrato sa iyang mga apo ang gipahimo niya nga wallpapers kung diin adunay 30 ka mga nagkadaiyang hulagway sa iyang mga bagets nga apo niini. Alang sa walay karapusang mga chika, ubanay ko ninyo matag alas 7:30 sa buntag. Weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Laucot Serra, ang atong word of the day nagkanayon. Dili tanang gwapo adunay girlfriend, ang uban kanila may boyfriend sab. Agay. Ay katawa niya boy. Belated happy birthday sa among kauban diri nga si Wilbert Taborada from your Action Bisaya family. Umawag kadto ang mga balita sa Action Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!